Hey, hey, hey! This is Boy Makoy! Naami karon diri kay magluto mig tinibuok nga manok with Boy Aslom. No, so pakit-on mo naman mga kamakoy unsaon pagluto sa amo ang tinibuok nga manok. So, ang mga vegetables, sibuyas, carrots, sayuti, repolyo, bombay, espada, ahos, og magic sarap og duha ka tinibuok nga manok. So, let's start mga kamakoy with Boy Aslom. So, before na to siya hiwa-hiwaon. No, so atong hugasan guys, no, kay para limpyo sang ato ang pagkaon. So, panitan ni Boy Aslom ang iyang naong ang mga lamas, no. So, ang ato sa painiton ang kahadaan kay para madali ta, no. So, gini. Asa butin? Asa bola butin? Uy! Asa ka? So, ato ni siyang hiwa-hiwaon ang carrots para lami sad siya kanon, no? So, excited na kay si Boy Aslom, guys. Kay ganahan na din muka og manok nga tinibuok. Pero ang naong ay mo gibiok. Yoga. Papa, gutom na ko papa. Unsa? Hala ka na lang kuan diha mga utanon diha. Exercise ay mga Boy Aslom. Exercise na para gutomon ka. Papa, kapoy ko papa. Oh, kapoy luto yung Niluto bata kita. ata. Di man ka mukaog di manok. Mm. Syusyo kay kang dako. Luton ti ka pa. Nana, para magamit ka. Tagkuan bata ka request unsay ka unon. Di man ka mukaog kuan, siumay, gusto mi kag manok. Manok ako pa. Oh, manok lagi dako, kag anak tsumbyan da. Tumpian ko oh. Asa luwag? Hoy! Asa luwag? Asa butin ka? Asa asin? No, so mga kamakoy kay init naman nato ang mantika o kaha, no, sa atong ilunod ang tanang vegetables. No, so atong ukay-ukayon kay para lami. Then after ana ato siyang timplahan. Pakado. No, so ato siyang depende ra na nimo sa imong test, no? Ikaw na mag-control para mo lami siya, no? So after ana butangan na tog asin. Simot ba? Simot ba? Oh, sus. Amoy pa lang, ulam na. No, so, atong lamion ha, para motubo ni si Boy Aslom. Then, okay-okaya Boy Aslom, okay-okaya. Oh, wala, hibaw eh. Ang parking boy sa una, na-chip ko karon. No, so, humot na kay mga kamakoy, wala pag gigisod sa atong manok, no? So after ani, so ato siyang paungon kay ato na siyang kay hapkok ra man siya guys, no? So, Asa dahon? ato siyang haono, no? Kay para mao ni siya ay atong ilamas sa manok nga tinibuok, no? So, ato na siyang haonon. Mao na siya ang ato ang ilamas sa ilawom sa manok, no? Oh, lami kay mga kamakoy, oh. Vitamina kayo.
Mm. No, so inani mi mangluto diri sa among balay kami si Boy Aslom. Chill ragod kana nga. Uban sa barkada ba nya. Kaog ginagmay. So mga kamakkoy, while mag-process pa taning chicken ato siya painito ng kahadaan kay para dali ra mainit ang iyang mantika, no, kay mao siya pinakadugay sa ato ang procedure sa ato ang pagluto sa tinibuok nga manok, no. So mao ni siya, no, ang ato ang manok. So before na to siya ipaslak niya ang mga utanon diri sa ilawom sa manok, ato siya ni siya i-half cook, no, pinaagi sa init tubig. Init tubig. Hoy! Asa sa tubig? Hoy! Muli usad ha? Dua. Hoy! So guys, no, mao na ni siya ang ato ang butangan nato siya init tubig, no. So before ni siya butangan guys, no, naginanglan tag usa ka bowl, then mura siya saan, no, kay parang iyang water mo tagak ra dito sa ilawom, no. So atong butangan init tubig mga kamakhoy, no. Unahon jud nato ang ilawom kay mao ni siya para maluto ig maayo ba, no. No, so ato siyang butangag ini tubig kay para maluto siya ba. Mura siya dili siya magdugo, inig kuan na niya, inig prito na niya, no. Ano siya ang result. So magpabukal ra kag ini tubig, din imo rin na siyang ibubo niya sa manok nga tibuok, no. Ato na siyang lundan og mantika daan kay para mo sakto sad mainit while na human na ta og pasulod sa mga vegetable sa ilawom sa manok, no. So ato na siyang sudlan mga kamakkoy, no. Kani imuhang mga ingredients imo ra na siyang ipasulod diri sa ilawom. Mao ra na siya, no. So lami na kay ni siya niguman. Isod na siya, ha. Nanghunaw ra ba ko, ha? Gahapon. No, so. Nauna na siya, no. Ato ni siyang tahion diri guys kay para ang yang lamas dili ni siya mo awas, no. So tahion na tog hilo. Tilawi siyang dahon sa kay gigutom ka. Timo-timo lang sa. Gabihan bata mo pug murang pug mananap, mukhaon pug dahon sa saging. Asa yung dagom? Hoy. Ato na siyang tahion. Kay parang iyahang mga lamas dili mga tagak. Tahi ragod nga, kuan lang gud kana, ordinaryo lang ba. Di lang gusto ingon mga kanang pareha na mga inasa. No, so init na kaya tong kaha, no. Ato na siyang ilunod ang duha ka manok. Nawan nyo guys, ha, wa. No, so ano na siya guys, no. Abuton sa atong maluto. Kalamay nga. Wow! Kalamay. Wow! Sarap! Sarap. So, while waiting mga kamakkoy, no, ato din pasalamatan nato mga sponsors, no. Thank you dahil sa Japan 101 RE Kicks and God ni Sir Richard Pascual, no. Ingon man sa ato ang mga Tailoring and Sky City Sportswear og ang Cram City Sportswear, no. Sila ni sponsor ani sa amo ang financial guys ni Boy Makoy o ni Boy Aslom, no.
Thank you kay ninyo mga sir, mga ma'am nga naghatag ani nga mga financial para lang maka-content me, and nabangi sad mi mga kamakoy nga mo like mo na mo share, mo follow and mo subscribe, no, kay para daghan patang mabuhat nga mga content, no. So while nagwaiting ka nga maluto, magbuhatag sauce mga kamakoy, no. Lami king chili, oh. Kalami gani boy makoy. Mga kamakoy, kalami gani. Ato butangag suka nga tuba guys, no, kat para malami atong sauce. Wow. Uy. Butangag patis. Crispy na guys. Na. Para pakanon yung manok. Hindi ka pakanon bata karon. Kag muli lang kag lamoy ha. Pa, gutom na ko ba? Di mo gikon. Ito, duwa sa. Computer? Hilason yung bata ka. Manok ni tinibuok imong magigam nimhot da. Amot ang humot dito. Sige, ngaon ta ron. Nga, higa ning bata ka no. May kagamdag simot-simhot, gigutom na po kasi computer. Di kang ikan dahi. Sige lang magsuroy da. Bataa ka. Okay, lami naman kita. No, so guys, ato na siyang haonon kay naluto na. Murag action na siyang pagod-pagod, no? Kalami ano guys. So, mauna siya atong resulta sa atong manok nga tinibuok. Lami na kay guys, no? Wow! Lami ni guys, no? Sarap! Mga una ta! Wow! Wah! Wah! Kalami! Mga unta niyo nga kamakoy. Unta yung kamakoy. Kita.
Ang sarap. Sarap. Mm. Mm. Sarap. Sarap. Mm. Sarap. Sarap. Mm. Busog na ka, anak. Busog na ko ba? Tarong ba? Ah. Grabe, hurot na may usa. Manok. Nga. Giti, usa na, hurot na. Oh, hilak ka. Oh, busog na. Ha? Mahilak lagi kang busog? Ha? Mm. Girang mahilak. Ah. Nabusog na kayo pa. Busog na pa. So guys, lami asa mong kaon ni Biaslom, hurot gid guys. Pungaha na. Ikaw, Biaslom, nabusog ka? Busog ko ba? Tarong ba? Thank you for watching ninyo guys, no? So, i-follow ang among Facebook page and i-subscribe ang among YouTube channel. So, thank you for watching.